If there's a will, there's a way. Mao kini ang gipamatudan sa bata nga taga Bohol nga pinagis pag-abag sa iyang pamilya na palambo ang iyang kaalam. Atong sayran kining istorya pinagis sa report ni Faye Marie Dumabok. Nining bungtod sa lungsod sa Alicia, Bohol, nagtuon ng 6 anyos nga si Arvin J. Kurang-kurang nga na-enroll sa grade 2 karong tuiga. Kini na ang iyang classroom human ma-enroll sa Advanced Christian Academy so kaniadtong Agosto 18. Wa man good signal sa internet sa ilang balay ug dinhilang ibabaw sa bungtod ang adunay kusog-kusog nga signal. Apan kinahanglan pa silang manghuwa mag cellphone ug packet wifi unya mo palit og load aron maka-attend si Arvin sa online class. Ang gihimo sa pamilya kurang-kurang, mitukod sila og gamay nga treehouse o kubo sa ibabaw sa kahoy aron dili mainitan ug mawanan ang bata. Nangita mi og lugar, spot nga murag kusog-kusog og internet access para magamit pud namo sa kanang online class para pud sa bata. Nya mo to nga diri man may nakakita og kusog-kusog nga signal matong diri na namo gita tukod among treehouse. Gumikan kay 600 metros ang gilayon niinigikan sa balay. Kinahanglan iyang ihatod ang iyang pagumangkod. Apan, samtang gihimang online class, pipila kay gayon sab nga nawala ang signal ug na-disconnect si Arvin sa klase. Sa una, kusog man ang signal niya, murag ka-concentrate siya, pero kung usahay mag-connecting manggod niya, magwawa man ang usahay, makawa pud siya niya, murag mawa sa focus. Wa ko nakapokus. Kasi putol-putol ay signal. Gipahigay ng online class Lunes hangtod sa Huwebes sud sa 4 ka oras, alas 7:45 hangtod sa alas 11 sa buntag. Gani gibisita sa school administrator ang dapit aron tan-awon kung luwas ba kini sa bata. I-assured na mo nga mohatag mi sa modules o sa audio o ang teacher mo tawag niya through phone calls. Pero sa dihanglingan ko karon murag layo jud ay makita nako nga do safe raman ang lugar kay ilaharamon sad. Pero kung mag-ulan jud kini ako nakita nga site dili jud siya safe. Gamay lang gyud nga sakripisyo ang kinahanglan nato para mapadayon ang pag-eskwela. Mao nga ang pangayo ni Arvin, May signal para makarinig ako sa mga classmates ko at teacher. ang pamilya ni Arvin nagpamatuod nga kung may gusto, dunay paagi aron mapadayon ang edukasyon taliwas sa pandemya. Uban ni Rod Prado, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.